Tapi apa kau? Siapa tuh nih bang palakasan? Pisti sa banan, yung banat na di kala igis nga salanan. Ay, madi nga kasta. Madig nga kung sunadata kasalam. Kaji lang mo tamo kasalan pa kau. Ay, sa bali. Ay, medyo sexy mo ang kasalam. Okay. Ay pang siksi lang magkayam ka. Nakalalak lang. Sana eh. Ay, apo. Apo'y maarami. Kumusta nga tani may lakon? Bayag kami man di nagkita na. Sukat naksamit eh. Sindig payag February 14 na hindi kami pagkit-kita. Madinsa oh. Ampang makapamiss kami gayam. Mukisti sa ba na hindi? Di na kahit paapanan di madi. Ano nga takakuhain na Ay atin mo sakit. Madi mo na ikutin. Oh yeah. Basta lang. Ayan. Punog na yata. Madi na yun. Nagsala nga talaga ba kahit? Ay, wag. Ata ti parusam nga di ka nag-uawid da gusto yung balay. Wala nga luto sa lahat ba kahit? Madi na takababain. Among petag baeng. Nagigiraramidan yung kalukwan. Di kag baeng. Sa bali mo tati ba kahit? Nagsalaak. May babain ako na. Ay, nagsala ka. Basta yung baga. Wala nga luto sa lahat ba kahit? Easy white. Di tugtog nga bibirak dabot. Bibirak dabot. Ibirak dabot nga. Nadi nga tugtog. Ay na, salam kita jirak dabot. Basta di sa kalat gargaraw. Kisti sa ban. Amo ka na ay. Kasalay. Gusto sa pagpati nga kasi siya. Kasla ka mo nag-isiwa. Sa ano nga luto ay? Diyan mo ipagbagang marak dabot. Kasalay mo na eh. Nagsatag ka na saan. Madi nga kasta. Nyamot din. Kasano ya? Kasla ka lab. Normal ta salam. Ay sa baling step. Kastay. Women. Nice. Ata, kasati kong kuna ka jirak dabot. Nice. Kasti lang magkaan di magbagang ka nag-basic. Nalay nga ka magsala lakay. Yahoo! Ala. Bisa ba? Ne, pang beer house mo ta sala mo. At ati mapapalam ka beer house mo. Mabibuya lang mo di Facebook ka ba kay? Nag-linger tayo. Kasanay. Sana Ano pa kahit may sapay? Ha? Habang kaput-pututan na. Nay. Kumisikisar ti kinabagtit ka. Mapanato yan. Bilo pa lato. Pisti sa banang Andresain. Nagsapaan nga na bagtitay. Pisti sa banan, yung papatinan. Ay sa bali mo ng step ala kay. Atalata mong step. Tapi apa kau? Siapa tuh nih bang palakasan? Pisti sa banan, yung banat na di kala igis nga salanan. Ay, madi nga kasta. Madig nga kung sunadata kasalam.
Kaji lang mo tamo nga salang ba kayo? Ay, sa bali. Ay, medyo sexy mo ang kasala. Okay. Ay, pang 6 lang magkayam ka. Nakalalak lang. Sana eh. Oh yeah. Dugyot mga di sala ng dressing. Uy, may tati pito na. Granada. May tati kalubti pito na. Granada. Gusto nang ba kayo? Napanog ako. Kaji lang nga sala na banog ka. Hanggang gumatang si Danji palingkin. Siyak pwede kumatang ba kayo? Napanog alagaro doon siya ka na. Apa, ay mabanog ka? Ang damang motor ah. Ay, nagbayag mo. May pisa na ito eh. Ha? Sige. Tungtong lalatat ta. Namustuin na yan. Ana, ingka na. Ana, serbi na ta motor lumadim nga usaran. Kan, pagkakan, pabubul ka na isa nga ka. Pagpasol pang taon. Oh, sigalo pa kayo. Mapana ko. Anak ko tigata nga si daan. Bahala ka na ano, ana, tigatang nga si daan. Basta di pang 150 lang. Sigalo pa kayo. Kalang na tayo susi junugan ah. Sige nga, Rod. Try na bidit ah. Pagtakam dito pa kayo. Taltaon na eh. Gusto sa bana, gamitin ng sapay at tati motor na ni Andres na. O, tine, ingkan. Darasap. Saban? Sakpay kumatang si daan. Nabambanu alagaro din. Apay? Hindi ka mo gumuyo tayo. Inang! Ukis ti Sabana. Langat ako saan. Kabulbul ka na isbay lang. Ukis ti Sabana. Nagmulang lang may nagbul ka na istuwe na kangingin na pwede singir na. Alangay ka rin pag magnaagapan malingkay. Kasang mga pinagbiag kang. Nagkaduntuwa pagpabul ka na isang dito pa'y kalibungan. Naglawan di ka na rin. Ukis ti Sabana magmaglata.